Anti-terrorism group sa Kabisayan nagtigom karong adlaw alang sa pagpahugot sa seguridad batok sa mga hulga sa pagpamomba. Hangtod karon, wa pa makumpirmar sa kapulisan kung aduna ba'y safe house ang Abu Sayyaf dinhi sa Sugbo. Chinky Bargyo, Suginlimi. Minot sa sunod-sunod nga pagpamomba sa Mindanao, may patawag og emergency conference ang Regional Anti-Terrorism Convergence Group aron hisgutan ang mas hugot nga seguridad nga ilang ipatuman. Usa ka core group nga langkuban sa PNP, AFP, Coast Guard, Navy ug Air Force ang gimugna aron mutabang sa pag-ila sa mga lugar nga dunay taas nga hulga sa terorismo. Tungod niini gimanduan ni Chief Superintendent Danilo Constantino ang tanang unit commander sa kapulisan sa pagpaalerto sa mga pulis sa kadalanan, labi na sa mga vital installations nga mahimong target sa mga terorista. To deploy more police personnel in the streets for police presence and to intensify yung aming police integrated patrol system, to deploy yung their K9 units. Ang Central Command sa Armed Forces of the Philippines may paybaw sa publiko pinaagi sa Facebook account nga andam na sab sila sa pagsumpo sa posibleng terror attack nga mahitabo sa Kabisayan. Ang commander sa CENTCOM nag-issue na siya og directive sa atong mga AFP units na maging more vigilant. Ang Regional Intelligence Division sa kapulisan wa pay na monitor nga mga pundok nga buot mo sabotahe sa kalinaw sa Central Visayas. Bisan pa niini gipasalig sa kapulisan nga alerto sila sa bisan unsang matang sa pagpanghulga. It came out sa ato ang validation that right now wala pa tay way makuha nga kamatuoran no sa maong report because of many factors. Di lang ako ikahisgot diri. Samtang wa pa makumpirmar sa kapulisan ang report nga dunay 15 ka mga sakop sa Abu Sayyaf Group ang ania karon sa Lapu-Lapu City alang sa usa ka test mission. Gipaybaw sa hepe sa PRO7 nga doble ang ilang intelligence monitoring karon aron mahibaw-an kung tinuod nga dunay safe house ang maong pundok sa syudad sa Lapu-Lapu. Sa Regional Anti-Terrorism Conference kaganiha, gipaybaw ni Chief Superintendent Danilo Constantino nga makigtagbo sab sila sa Muslim community sunod semana aron ipaabot ang ilang kabalaka kabahin niini. Buot sab nilang madunggan ang mga concern sa kaigsuon ng Muslim na nawagan si Constantino sa publiko nga magbinatayon sa kanunay ug i-report sa kapulisan ang bisan unsang matang sa hulga nga ilang madawat. Jinky Bargyo, News 5. Mga namuyo sa disaster-prone area sa Mandawi giawhag nga mobiya sa ilang pikpuyan. Usa niining mga lugar kaduha na maigo sa landslide. King Perez, Suginlimi. Lang lagi ko kay lagi ko. Napuno gihapon sa kahadlok si Marites Montes, human mi dahili ang yuta sa iyang panimalay, duha ka adlaw na ang milabay. Kini ang ikaduhang gayon nga nahitabo ang landslide sa Sitio Lubang, Barangay Kasuntingan, Dakbayan sa Mandawi. Niadtong Sabado, 3 ka balay ang nangaguba. Usa sa mga nabiktima sa landslide niadtong Sabado nga si Bobet Ople naglisod sa pagkaot sa iyang mga butang nga natabunan sa yuta. Paano siya nahugno na ni ko ang kahoy dito gisandig. Kaya nagtuom sa langay ako igdiki diha. Nya din paghugno jud niya, ana din tabo ng kahoy niya, baboy niagik-ik abi nilag na kuan. Nya mga tanod mo ni rescue dari. Ilang kuha mga sin, una na mga kuha mga sin. Sunod pagtan-aw la diha, abi nagpatay ng baboy na di ay ilaw. Oh nya ilang kita bangag kuan rescue bisag sige pagpanghug nga kuan nga bugon niya rin. Tungod sa padayon nga dautan ng panahon, wala nahimutang ang kasagaran sa mga residente sa maong dapit. Gawas sa pagdahili sa yuta, laing hulga nga ilang giatubang ang pag-awa sa Butuanon River kun mukusog ang uwan. Ikaduha na kay gayon. Kay natamukan na akong balay ternero. Natamukan na duha ka sa nga ani na bag-una na ron akong balay na sad. Gisob ko na. Ang pangu sa Accidental Control and Emergency Rescue Team sa Mandawi nga si Mario Perez nagkanayon nga dugay na nila nga na-identify nga delikado nga maigo sa katalagman ang maong dapit. Gawas sa kasuntingan, lakip sa mga disaster-prone area sa Mandawi ang Barangay Magikay, Paknaan, Umapad, Kabangkalan, lakip na ang mga panimalay daplin sa Butuanon River nga nasulod sa 3-meter easement zone. Mas taas ang hulga kon mudungan ang taod sa kusog nga uwan. Even though sa among pag-explicar nga to sa mga
kuan mga residente nga dool sa anang nga area nga nahitabuan, di gid sila mo bakit sa ilang lugar tungod kay daghan silang mga butang, daghang mga kahayupan. Kagahapon ni Saad ang kapitan sa barangay Kasuntingan nga si Oscar Del Castillo nga 12 ka panimalay ang hatagan og relocation sa lokal nga kagamhanan sa Mandaue. Agad ay relocation sir, siguro. Maugi ko ani gipangusgan sa atong Mayor Jonas nga iyaging gipangusgan kanang mga tawhana nga naiguan ang kanini ang gitawag nato og kanang naay landslide na iguan ang bundok. Mo ginay atong unahon, mo ginay atong pangitaan og paagi. Apan natunga ang mga apektadong mga residente sa planong pagbalhin sa 12 ka panimalay. Ningaon pero sa akong taman gyud wa man. O hindi mahimo kay kana ko mga anak nagagayo mapisat. Sugot ra mi sir sa nagbalhin. Uy, estura nila nga baon ko no. So ang imo ma'am, unsa man mangita kag kasiguraduan? Kung di tamadok matug. Giawhag sa pangusa assert nga mopahibaw dayon sa ilang opisina kung adunay mga mahitabo nga katalagman. King Perez, News 5. Ugmaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon. Kini si Frank Malilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan, kini si Georgia Herrera. Hangtod sa Lunes, dinhi sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon og serbisyo. Tudlabaw pa sa balita, Aksyon!